Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Unsa man kay nahitabo sa diyan may biya ka sa inyong lugar, ma? Oh, Natsumi. Ganong nangutana ka man ako, ana. Tungod kay daghan kang gipakak nako, ma. Dili tinuod nga masakiton ang imong mga ginikanan, dili ba? Ang tinuod mga sukarol sila. Og nasuko kanila, maong gisunog mo ang inyong bay aron maapil sila. Natsumi gusto na. Sultihin ko sa tinuod nimong pagkaikaw, ma. Unsa pa man kay imong mga sekreto sa kinabuhi? Sultihin ko! Natsumi, mahimo pa. Di na nagtabagiskot sa kagahapon. Ang kunon ko. Dautan ko sa batanon pa ko. Pero ako na kinigibasulan, Natsumi. Kung mauna, tinuod ko di ayong tanang pasangil ni Noy Fernandi mo. Natsumi. Kung unsa pa nang ibong mapati ka isulti sa mga tao nga nakailakan ako niya sa Pilipinas, mas nakahan ang tinuod, anak. Ma! Pero anak, bunga lang sa kalibog kong kalisod ang tanang nabuhat ko niya sa Pilipinas sa batanon pa ko. Og si Noy Fernanda, unsa kadako ang imong saha niya? Dako kaayo. Kikikuba ko ang iyang kasing-kasing. Sa dihang mas gipili ko ang imong abahang hapon kay kaniya. Nahibaw ka ba kung nganong nabuta siya? Wa anak. Nakurat na lang gani ko sa dihang misulti ka nga buta na si Fernan. Himusog siya o guwapo sa batanon pa siya. Siya ang akong tanan. Pero mas gipili ko ang kwarta ug ang pagbiya sa impyerno na akong kinabuhi uban sa mga way hinungdan kong ginikanan. Pagkadaghan di ay sawa ko mahibaw ibahin ni mo, ma. Anak, pasaylo ako. Pero tuhuin ko. Gibasulan ko na ang tanang sana ko sa mga tao diha sa Pilipinas. Pero nagpaabot sila ni mo, ma. Nagpaabot sa imong bayad. Unsa? Makaluluoy ang kahimtang ni Noy Fernan, ma. O ikaw ang nakaingon ni ini. Nahibaw ko. O ipangayo ko pasaylo niya Natsumi. O ang akong karaang suwat lang ang makapahupay sa iyang kasuko. Unsa magiunod sa imong suwat alang kang Noy Fernan, ma? Usa ka saad. Ha? May gisaad ka ni Noy Fernan? O anak. Gisuwat ko ang maong suwat sa dayon na nakong biya sa Pilipinas. Apan wag yun din ako mahatag ni Fernan. Kay wala siya sa ila. Maong nadako kinadiri sa Japan. O gitaguan sud sa taas nga panahon. Unsa imong gisaad ang Noy Fernan, ma? Dili din ako mahimong isulti ni mo, anak. Si Fernan lang unta ang anging mahibaw ni ini. Ni anang imong amahan, Natsumi. Bye na lang. Bye, ma. Huwag ka ko makaila sa akong inahan. Nazi, anatawa. Natsumi ka. Naitiruno? Gimingaw ko ni mama. Sorry, I miss mom. Siyempre sinaydi ko na say. Suguni, ini, kuroto iyo ko to des. I know. Mamauli na ta sa Japan aron magpakasal na. Tobira o shimete Atarashii jinsei wo. Kinahanglan ako ang mga ipasalo ni Fernan alang kang mama. Ako'y mabayad sa mga saha nga nahimo ni mama sa mga tao ining dapita. Ikaw ba na, Erneng? Abler na puntaan. Good morning, Rolando. Saan ka? Palugos na gid ka? Lugusa kung salbahis gud ka.
Sus! Kaayo ba nimog? Sige! Buhat ang gusto nimo buhaton. Aron matagbaw ng kamaldito nimo. Nganong isog may ka? Depende sa taong ako ay katubang. Miss Japanese. Pahawa di sa pultahan, be. Ayaw ko na pag-alibi kay makigsulti ko ni Noy Fernan. Di ka mahimong musod. Pasudla siya, Rolando. Oh. Tiyo. Pero tiyo, Pasudla na siya. Nakabati na ka sa gisulti ni Noy Fernan. Pasudlo na ko niya. So, ayaw pag-alidya sa pultahan. Oh, nga naman mo ka malihok. Noy Fernan, dili ko niya pasudlon, oh. sod na. Maldito gyud kay kang takuhana kada. Dool dire. Nga nung mibalik ka? Para mangayog pasaylo nimo sa nabuhat sa akong inahan. O sa akong pagsamok-samok ninyo. Unsay na diskubrihan nimo sa dapit nga gidak-an sa imong inahan? Mga bati nga kagahapon. Og ang mga dagkong sa ni mama. Maayo kay mituo ka na nga makasasa ang imong inahan. Ang kunon ko nga nakasa si mama. Pero nagbasol na siya. Og nangayo na siya pasaylo nimo. Siya ang paanhiya sa akong atubangan ug papangayo ag pasaylo nako. Noy, giang ko na ni mama ang iyang saha. Unsa pa may gusto nimo? Nakabati ka sa kong gusto. Paanhiya ang imong inahan sa akong atubangan ug papangayo sa pasaylo nako. Tuwa sa Japan ang akong inahan. Og dili siya tugtan sa akong amahan nga motunog dinhi sa Pilipinas. Ako na lang siyang tawagan sa cellphone aron magkasulti mo. Ang iyang presensya mo akong kikinahanglan ug dili ang iyang tingog lang. Ha? Gusto ko makakita siya sa resulta siyang pagkasalbahis. Nganong lisod-lisoron magid nimo ang kinabuhi? Aray! Aray! Buhi lang akong kamot na Fernan. Sakit kay nagigunita nimo. Gusto kong ang imong inahan mismo ang makakita nga nahimo kong butato mo diya. Aray! Si mama ang nagbuta nimo. Dili ko matuo, ana. Gisugo magani ko ni mama nga ipasusi kung nganong nabuta ka. Kung wa pa ko niya biyahe, makakita punta ko hangtod karon. Usa siya mo'y sadaan sa kong pagabuta. Siya! Hoy, babae! Biya na din eh. Nasuko na si Tio Fernan. Noy Fernan, ako na lang ang mubayad sa ni mama. Kahit pag-uuli mo. Yan na! Palayo na din eh. May magbuhian ko nimo. Agri na! Pauli na lagi dito sa Japan! Aray! Ay! Ayaw lang panukmod! Kung dili ka gustong tukmod, lakaw na sa gawas! Magigsulti pa ko ni Noy Fernan. Di na lagi mahimo! Lakaw na! Aray! Ang akong... Oh... Rolando, sinita mo. Ganong nahilong na sa Natsumi? Tio, natumba siya, Tio. Og napantok ang iyang oo. Og nakuyapan siya. Tabanga siya. Tawag ko na ako sa Ernin, Tio. Wanay panahon. Kinahanglan nga madani mo siya sa doktor. Lihok na! Aray... Maayo kay naulian ka na, miss. Kadiyot lang ha. Ako lang limpyuhan ng imong samad sa o. Kinsay... Nagdana ko din sa ospital. Katong gwapong lalaki. Rolando Angan. Si Rolando? Hain naman siya. Milakaw man to. Bastos siya. Iko lang na ko niyang gihato din eh. O kipiyaan lang. Aray, karon ka lang tawana ka. Mupaus di ko nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!